sa ulo usab sa Santos nga misa. Excuse. Kuyawa na lang tayo, hindi usap mo ubo. Piyesta karon sa mahal nga Birhen Maria, Annunciation, ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel ngadto kaniya nga mahimo si Maria nga hinahan sa Dios. Anindot pamalandungan kini nga piyesta, hilabi na niining panahon sa krisis, kining panahon sa problema natong tanan, panahon sa kahadlok natong tanan, panahon sa ngayon nato, we are paranoid. Hadlok, rag, tanan, karon. Apan, yun pa, dili kita angay, unta, mahimo nga ka. Mahadlok, tungod kay, ana ang Dios kanunay, prosahay kung wala ta sa misa, human ta sa misa, human sa itong paghampo, mupuli ang kahadlok na po. Diba? Pero atong pamalandungan o pahinumduman atong kanunay ang atong kaugalingon nga, sa nanglabay nga mga adlaw, gibuhat ni Jesus ang lain-lain nga mga milagro. Huwag mabuhat usap ka na niya, nga rin ka na atong tanan, nga rin sa atong nasod, nga rin sa atong lugar. Nga to sa mga masakiton nga natakdan sa COVID-19. Dipindi ka na sa itong pagtuo, dipindi ka na sa Dios, kay hatag ka na itong diliba. Huwag karong adlawa piyesta sa iyang inahan, mahal nga Birhen Maria. May una ito nga, sa unang panahon sa daan nga testamento sa simba, sa balaang kasulatan, gisgutan pa lang si Maria ng babae. Gisaad sa Dios na may ang babae, magsaba, manganak, ug mao kanang mahimo nga Mesiyas. Ug dinhi sa Bag-ong Testamento sa balaang kasulatan, ginganlan na gayud ang batanong dalaga, ang babae nga Maria. Maria. Ug kanindot tungod kay walay pagpanuko, walay mga kondisyon, mitando ang mahal nga Birhen Maria na mahimo siyang inahan sa anak sa Dios. And that was the starting point of the so much change that happened diha sa kinabuhi ni Maria o sa kinabuhi sa tibuok kalibutan. So much changes have happened. Munang paspas ang nahitabo. Mayon nato nga sa sinugdan na nakasala ang tao, ang saad nga magpadala ang Dios o Mesiyas, murag dugay nahitabo. Pila kasiglo una, usa nahitabo nga ang gitawag the word with capital W nahimo nga tao, nahimugso, pinagi diha sa tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Kung nga tumatanaw nga sa pagtandog yun sa mahal nga Birhen Maria, everything has changed. Everything has changed. Kung sa ato sa kinabuhi, isip mga Kristiyano o mga Katoliko, mga sumusunod ni Jesucristo, gitawag usab kita sa Dios kanunay. Dili man mahimong inahan o amahan sa anak sa Dios, pero pagka tinuod nga sumusunod niya, and that change also will happen. Kay kung mismo mutando kita, labi na mo gamit kita o gamito nato ang pulong sa mahal nga Birhen Maria sa pagsanong niya sa tawag o imbitasyon sa anghel, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Kung gamiton nato kini nga pulong, dako usab ang kausaban mahitabo una sa atong kaugalingon. Ug ngadto sa tibuok kalibutan, kada usa magbag-o siyang kaugalingon. Ang katilingban, ang kalibutan mausab. Kung magsugod lang diha sa kaugalingon, susama sa nahitabo ni Maria ug sa iyang palibot nga tanan. Mga mismo kini nga pagtawag nato gikan sa Dios, pagsanong nato kaniya, mahitabo kanunay sa atong kinabuhi. Every second in our life, usahay, di lang ta makadiparo, di lang ta makabantay. Kay mayon man nato, we are so busy with our life. Pagbiyahe, pagpadayon sa atong negosyo, nga atong trabaho, mamaayo, atong pamilya, sentro, muna kadaghan kitag mga salang sa kinabuhi, daghang kitag mga libang sa kinabuhi, daghang kitag yun nato trabaho sa kinabuhi. Nga usahay ang Dios, ang pagtawag sa Dios, ang pagsanong nato kaniya will always take a back seat. Ug di gani nahimo nato ang Ginoo og Sunday God. Nga anaa lang siya, muduo lang kita kaniya,
available lang siya o kita available sab niya kung Domingo, di ba? Pero kung dili Domingo, God is at our side. God is put at the sideline. God takes the back seat. Ang front seat kanunay, munang pagpatubo sa atong mahandi, pagpauswag, pag-ayo sa atong negosyo, na mas mamaayo pa itong trabaho, ang mapromote, muda ko ang sweldo, aron ang pamilya, mahatagan o maayong kinabuhi. Tanan, dili man na dautan, maayo pa na. Pero yun pa, ayong kalimti ang Diyos. Ang mahal na Birhen Maria, gipakahimo niya ang iyang kagalingon o sulugoon ako sa Ginoo. And that is what we are also, sulugoon sa Diyos. Pero kung saan man ito pagkasulugoon mismo sa Diyos, kung kita, we are the ones calling the shots and we are the ones dictating God. It's not God dictating us. And who is God? It's not us. It is Him. Mga mismo, mga Jesus Kristo, atong pamalandungan niya, ang anghel, nagpahibalong ato kang Maria. Ang Maria, niyang kun sa ikagalingon, nasulugoon siya. Kita usap, sulugoon. Kung sulugoon, mutuman lamang kunon sa isugo, sa agalon. Ang agalon, ang Diyos. O kung mangayo kita sa agalon, hatagan kita. Kay siya maluluyon, mahigugmaon, o maabiyabihon, alam ka natong kanan. Paliok manin.